Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Enero 13, giuluhan o gamhanang mensahe, ordinaryo nga putos. Ang atong teksto makita sa unang hari 19:11 taman sa 12. Og siya miingon, lumakaw ka og tumindog sa ibabaw sa bukid sa tubangan ni Yoba. Og ania karon, si Yoba milabay og usa ka dako ug makusog nga hangin, mibuak sa mga bukid, ug mibuak sa ginagmay nga mga bato sa atubangan ni Yoba. Apan si Yoba wala diha sa hangin, ug sa tapos sa hangin ang usa ka linog. Apan si Yoba wala diha sa linog, ug sa tapos sa linog ang usa ka kalayo. Apan si Yoba wala diha sa kalayo, ug sa tapos sa kalayo ang usa ka malinawon nga diyutang tingog. Kapaglaom, kanunay ang Dios nagagamit sa ordinaryong mga butang sa kinabuhi. Ug maayo kini tungod kay kadaghanan kanato mga ordinaryo lamang, sama ni William Miller. Sumala sa kasinatian ni Timothy Cole, pastor sa Christian Connection Congregation dito sa Lowell, Massachusetts, naghulagway ni ana nga kamatuoran. Sa dihang iyang nadunggan ni atong tuig 1830s, ang dakong kalampusan sa pagwali ni Miller nga usa ka revivalist, siya gidapit ni Cole sa paghimo og serye sa mga katiguman sa iyang simbahan. Siya miadto sa pagpangmusta sa malampuson nga magwawali sa gaharian sa tren ug naghuna-huna nga iyang mahibalag ang usa ka tawo nga luho sa pamisti ug nga ang pamarog tukma sa iyang dungog. Nagbantay pag-ayo si Cole samtang ang mga pasahero nanaog sa tren. Apan wala siya nakita nga tawo susama sa iyang gipaabot. Sa katapusan, usa ka kabus nga tigulang nga nagakurog-kurog sa sakit nga paralysis mikanaog sa maong nga tren. Sa kadismaya ni Cole, kining tigulang nga mao diay si Miller. Ni anang puntuha, kalit lamang siya nagmahay sa pagdapit kaniya kay sumala sa iyang huna-huna. Ang tawo nga sama sa klase sa panagway ni Miller, wala kini daghang nahibaluan bahin sa Biblia. Tungod sa kaulaw, gidala ni Cole si Miller agilikod sa pultahan sa iyang simbahan og sa human nga gipakita kay Miller ang pulpito, milingkod siya uban sa kongregasyon. Gibati ni Miller ang dili maayong pagtagad kaniya, apan nagpadayon siya sa serbisyo. Kung si Cole wala nalipay sa panagway ni Miller, ang katugbang niini maay tinuod nga reaksyon ni Cole mahitungod sa iyang wali. Human sa 15 ka minutos, si Cole mitindugikan sa kongregasyon ug misaka siya sa pulpito ug milingkod sa layo ni Miller. Nagtudlo si Miller dito sa sulod sa usa ka semana ug mingbalik pagkasulod bulan alang sa ikaduhang serye. Ang revival nagbalampuson bisan si Cole nakabig sa ideya ni Miller. Ang yano nga kamatuoran mao nga ang Dios makahimo og labaw sa ordinaryo nga mga butang alang sa ordinaryo nga mga tao. Ang Maine Wesleyan Journal naghulagway kang Miller nga siya usa lamang kayano nga mangunguma, apan gikataho nga siya milampo sa pagkuha sa pagtagad ug atensyon sa iyang tigpaminaw sulod sa usa ka oras ug tunga hangtod sa 2 ka oras. Dili ang tawo kundi ang iyang mensahe. Ang mensahe ni William sincero, makatarunganon nga pangatarungan ug base sa pulong sa Dios. Aduna usab siya og makapahimuot nga pagkatawa. Usa ana kay gayon sa dihang gisaway ang iyang mga tinhuan, iyang gisultihan ang iyang tigpaminaw. Ilang giingon nga nabuang nako ug nagpuyo sa balay sa mga buang sulod sa 7 ka tuig. Kung ila nasulti nga buang ang kalibutan sulod sa 57 ka tuig, kinahanglan akong angkunon nga sad-an ako sa ilang sumbong. Usa ka ordinaryo nga tawo nga adunay usa ka gamhanang mensahe. Ang Dios migamit kaniya. Mahimo kausab niya nga gamiton kun lamang imo siyang tungkutan. Mga kapaglaom, dili ang tawo kundi ang mensahe mao'y mahinungdanon. Sama kay William Miller, usa lamang ka mangunguma og sa panagway sa uban wala kini makahibalo mahitungod sa pulong sa Dios kay siya usa ka ordinaryong tawo.
apan sa dihang siya miuyon sa Dios nga siya gamiton, nakabuhat siya og dili ordinaryo nga buhat alang sa Dios. Sama niining ordinaryo nga tao, bisan og unsa kita, og atong tugutan ang Dios nga iya kitang gamiton, iya kitang hatagan og kalampusan alang siyang bulaton nga wala nato gidahom nga atong mabuhat. Kay iya man kitang gihatagan og kaalam o kagahom nga atong mabuhat kini. Magampo kita. Diyos ug mahigugmaon namo nga man sa langit. Kami nagaampo nga imo kaming tabangan magabuhat sa imong bulaton, sumala sa mabuhat namo sa imong kabubuton usa. Tabangi kami nga among mabuhat ang imong gimando kanamo nga malinampuson sa ngalan ni Hesus. Amen.